community. So kung muatiman day ang Ginoo nato mga igsoon, ang iyag yung pag-atiman nato as community. Mo nang ningon siya sa laing bahin sa Ebanghelyo, ningon si Kristo, hain ganitong duha o tulo katao nga magkatigom sa akong ngalan na akos ilang taliwala. Nga mahimo na ganitang hulga sa community, mao na nay dako kay sala. Sige, lingay mong tupad. Ina kinsa may mas gihigugman nimo, imong kaugalingon o ang atong parokya. Ina ko no. Dili lagi pwede duha, tubag sang duha. Pagpili gani, pili lang imong kaugalingon o parokya. Inaot pa unta. Maubitan ang niingon si Jesus, biyai ang imong amahan, ang imong inahan, ang imong asawa, imong anak, hasta imong kaugalingon og sunod kanako. Pag ingon niyang sunod kanako, pasabot diri paghago sa simbahan sa akong lawas nga mistiko. Ayaw dito pagsigig concentrate sa imong pamilya, sa imong bana, imong asawa, ginikanan, anak, sa inyong balay, sa imong kwarta. Ayaw diha pag-concentrate. Concentrate ta ang katilingban diin ka nahimutang. Palagod sa atong lawas, God. Kanang maligo ka, sa may imong ligoon, ang tiil ra. Unsa man gyud imong ligoon? Ang lawas. Kaysa imong pag-concentrate nga ligoon imong lawas, maapil man ang tanang pahid. Pero particular kay kas imong kamot, imong tiil, akan aray imong humdon. Di limpyo kay kag tiil, hugaw kay kag liog. Laing kay katanahon. No. Nya kun ang imo ra sang liog, imo ra sang naong imong limpyuhan, ang imong kamot og tiil, portindaghan ng lapok, di gyapon ka limpyong tan-awon kay magkuyog mo na sila. Mukuyog man. Mao sad ang Pilipinas. Kung ang mga Marcos group ra mao'y magpahimo sa kwarta, adto nilang mga malita, adto nila ang mga buhis nato padong, luoy kayo ang tibuok Pilipinas. Kay pila raman sila kabuok. Og ari ra sa mga Duterte, aluoy gyapon ang Pilipinas kay pila raman sad sila kabuok. Bahin raman sila. Ari sa mga Dilawan, pero nag-ihusa naman arong Duterte o aong kanang Marcos o ang Dilawan, Pinklawan kuno. O sila ra ba? In short, kung adto ras mga leaders ang dakong bahandi nga gihatag sa Ginoo sa atong nasod, masuko ang Ginoo ana. Masuko. Nya unsa maroy tan-aw ninyo sa atong Pilipinas, hain man nila gigamit ang kwarta tuas mga leaders o dias sa katawhan. Mao na, pariharasan sila ninyo. Ug mao na siya ang sala. Naa diha magikan ang sala sa atong pagka self-centered. Kay ang tinuod nga Dios nung tao mahimo mangyong community-centered. Other-centered. Bisag kaming mga pari, ang kolektas parokya, mga donations, ari padong sa pari, ang kuan ra gyud, ang welfare ra gyud sa pari moy kuanon patay ginang parokya, magkaga ang simbahan, magkaga ang parokya. Kumusta maron ang atong parokya dinhi? Padong na ra ba ta magpista? Alive o luya? Alive man gani nga gamay pa kay taghalin sa atong ticket. Unsa nakaghot do ninyong palit na pilari atong halin karon sa gamaya 41,255 nya ang atong gibaligya 250, so napay 209,000 ka tickets nga wa mahalin. Imagine ko ninyo kung kitang tanang mga parishioners
online o territorial. Imagine ha, mopalit og tag sa katikit hangtod karong July 25 sa atong pista. Ang ato rong online parishioners, ibase lang nato sa atong kanang nagsigi og follow, nag-subscribe sa akong YouTube channel. Pila na maron akong YouTube channel ka subscriber, murag 296,000. Ibutang lang nato katunga ana mopalit. Pila ma? 148. Unya 148,000. Porti na nang daghana nya 200 pesos lagi na. Mayuntag ang nakabati karon mopalit. Nya unsa man pagpalit? Nga kung GCash murag puno na. Kani ubang GCash na to o pa man ni mapuno. Nya napagitay bank accounts, nya kwarta padala. Sige, padala na mo. Bisag karon lang Paris centered ta. Dili ta mag self-centered. Ay mo pagsigi usag budget para sa kaugalingon, iari budget sa katilingban. Kana makapapas nagsala. Makapapas og sala. Pero magsigi tag hunahuna sa tong kaugalingon, perting lisura mo bitan na dinhi, dili lang dinhi no, tibok Pilipinas kani common ni nga senaryo. Ngano man nga naatay mga barangay roads, subdivision roads, hasta pa gani atong provincial ug national roads, nganong parkingan man. Tungod kay kanang ni parking diha, wa na maghuna-huna sa community. Ang ilang gihuna-huna, ang ilang kaugalingon, mo na maglisod na ta. Labi na gyud mga barangay roads. Mo pay pitos na daan, parkingan pa gyud, mag-atbang pa. Nya ang namarking mga barangay officials sa sad kasagaran, mga barangay workers, mo samot na gyud kahuot nga mura na lang ta hinog magsuot-suot perti na gyud lisura. Nya dunay emergency, awa na. Way mahimo. Kanagi dinhi palibot na to simbahan na di suot-suot ka diha, left and right, hasta e-bike maglisod og sugat. Samot nagbombero og ambulance magsugat. No. Nya nganong ingon ana man ta, hala pangural gyud kay ako ning yuta, ako lagi, ako. Sa sige na tong imong ako, wa na ang iyang ang community, wa na iyang. Mao na ang silot sa Ginoo, community sa niya gibase. Musugot kag sa dili bisag nagtinarong pa ka, unya ang kadaghanan labi na mga leaders nagbinuang inigsilot ana sa community apil ta. Muna ang sa graft and corruption karon, pila ra man ang lakabok ang nagpahimos anang trillions nga nawa natong kwarta pero kitay nag-antos sa ato rong kalisod sa pamaliton perting mahal kay ang paliton. Na ini-takes nako padiroy sa 60 naman ning kilos bugas nako di na ko mumain anak kay nag-low carb ko wa na ko muka og bugas. Pero aray masad mangayo na ko para palit bugas. Daghang mga liter di ay para palit bugas. Napay ka ng eskwela karon perting mahala. Unya ang sweldo dili na paigo. Ang kita sa mga drivers, ang kita sa mga mag-uuma, perting gamaya, pero inigpalit nila sa mga palitonon nga basic needs, perting mahala. Ngano man na, tungod anang gipangawat. Ang community mo suffer. Nganong daghan rong mga nangamatay in taon nga mga ang sakit basic ram ta kayo kay nigda nga tos ospital di man maatiman. Kay ngano man way mga doctors, way mga nurses nga enough nga moatiman sa kada usa ka masakiton, unya wa pag yung mga facilities, wa pag tambal diha sa atong mga district hospitals, labi na gyud sa atong mga city mga government hospitals. Bisan gani sa tong Vicente Soto, anang Cebu City Medical Center. Lisod kayo suway mo dito pa-admit og namoy sakit. Di ba posible gyud igbalik ninyo diri. Plywood na mo. Plywood na bungbong nimo. Ngano man? Kay wa lagi makaatiman. Kay wa may ikasweldos mga doctors.
mo naman tinilan, usa ka doktor, usa ka nurse, pila to na equivalent na kamo mga nurses, pila man unta gyud equivalent ninyo nga number of patients inyong atimanon sa ospital. Ang kana gyud murag ko gyud ba, murag kanang itawag natong ideal. One nurse to how many patients? Wa ko kibawa na. One nurse to 30 patients. Bahala mo diyan. Atong mga eskwelahan, how many students to one teacher ang ideal? One teacher to 50 students? 60 students? Oh, kamo mga maestra kay bawo mo ana. Kutob na lang tas idea, wa na sa actual. Napay atong mga facilities. Nag-blessing kong mga eskwelahan, inig-blessing nako ang mga lingkuranan, gubaon. Mao pa'y pag-blessing ha, gubaon na. Nya, naapa dito yung mga blackboard, busluton, way electric pan, mga jealousy, nga hibat na, igabot yun ako sa CR, tuwa dito ang the best yun. Sa CR. Tagsara yun ang public schools na to, nga ang CR, nindo tanawon, pak! Pag adto na kog Singapore, nakasuroy ko dito, ang ilang public CR, kada how many meters na ay CR sa public, kana bang public ba? Ana, pwede ka magligid-ligid dito porte limpyo ha. Limpyo kayo. Pero dinis ato, diha, pangita diag public CR, bisag ka nang naas gasoline station, di ba mahaigking ka? Mana ka. Di usa ka misahanan ako nga kapilya, nya naa sila public CR. Nya pagdayon akong misa, perti mangyad ka kasi aron man kay ko ningadto ko, aso dito ko lipot sa luyos kapilya, asa si luyos sa kanang CR. Di matabang oy. Di na lang ko mohisgot. Nya ako na yung giwali pag misa nako. Nako, mugamit biya unta ko sa inyong public CR. Mura magway Ginoo ang inyong public CR. Kaya ang Ginoo, limpyo mo na siya. Purity ko na. Mabitan lang maingon ta, cleanliness is next to godliness. Pero ang inyong siya, murag yawa ang nagpuyo. Pagsunod na kong balik, postang limpyo ha. Ang ilang barangay kapitan, lagi paayo dayon, pabutang agsuga. Isa pa din, pwede na ka mag-CR. Pag-CR ko, uy, pwede na mo mga matay. Pero kinahanglan pag-idi ay, nga atong iwali. Ang pinakasakit kay bisag giwali na di lang yapon maminaw. Nganong gimantinilan man ang mga CRs ato mga public CRs? Ngano man tungod kay why budget. Ngano man hain man ang budget to as leader. To as leader. Nganong ato mga karsada dinhi porting batia karon nag-anam na gyud kabati kay wa na tay mga build. Unsa naman lang destroy na lang. Nganong nag-anam na kay why budget? Nganong wa man tay farm to market roads karon nga nindot kay why budget? Nganong nangalibon ang atong mga umawa na mga mag-uumang ni atiman kay why assistance sa gobyerno kay why budget? Pero naay mga malitang kwarta nga gipangkawat. Pero ang gi-impeach ang wa mangawat sa malitang kwarta. Ang nangawat og trilyon wa ron pangitaa. Wa gikasuhan. Siging minsyon ang mga tao, ang 18 Marine, si Gutisa, si Diskaya, si Saldico, nagminsyon aning mga ngan sa mga kawatan sa atong nasod. Wa imbestigahe. Ang giimbestigahan karon Bato de la Rosa, Rodrigo Duterte, nga wa gina maminsyon sa mga malita, gipangpriso na si kanang Marcolita, nga wa gina maminsyon atong mga malita-malita, mao hinunay gasigi untag minsyon. Sila si Defensor, Mike Defensor, sila si Jinggoy Estrada, mo gipang priso, pero ang gipang minsyon nga mga ngan nga dagko kayo, wa gyud kaso. Ngano man? Mauna, self-centered. Hawak ko ang bit. Hawak namin ang gobyerno. Hawak kayo namin sa liig. Oy, ay mog salig.
Kay matod pas una natong pagbasa karon, ang kanang Assyria, kanang hari Spika, matod pa dire, mura ra nag-aso nga mahanaw. Matod pas Ginoo. Arita mo dangop sa Ginoo mga igsoon, maghigugmaay na ta isip community, gilingay mong tupad. Ingna, ikaw na ang akong number 1. Sige, ingna. Sige na, ingna mong tupad. Ikaw na ang akong number 1. Mayingon sa imong tupad, niya ikaw, sa number 2 na lang. Nindot, ano? Ang bana ba, moingon siya kasawa, dahil ikaw nagi akong number 1. Siya, hay man imong number 2. So, patay. Sa dili, ang akong kaugalingon mo ay number 2. Nga katong imong kabit. 0 na to. Cancel na to. Kaya di man ko gusto masakitan ka. Moingon din ang imong asawa, sana all. Nindot, ano? Nga moingon sa dangatong presidente ron, Bongbong Marcos, moingon siya natong tanan, kayo na ang aking number 1. Asa mga malita, Mr. President, siya ato na tong pangitaon. Naam lagi na luyos imong balay. Gibutang day dire. Ihatag day nato. No, nindota ka, no? Nga maingon sad si Romualdez, sila si kanang naaron dia mga senador nga nagsigig pa-impeach aning atong vice presidente nga klaro kay papolitika. Uy, nakabati mo sa ilang duha ka witness nga gipresentar. Laway kaayo paminahon. Ako sa ako lang bang isip, lang ko ba? Nanumin kong laway paminahon. NBI agents. Pero ang ilang mga dawe nga mo testimoniya sila, hindi ko alam. Wala akong alam. Nganong ni witness man kadiyang wala man kay alam? Nya karon wa mo tunga gipangita sa ilang hearing gahapon, wa mo tunga katong to be continued pa man atong iyang testimonya atong usa ka agent na nasa laing agent gipresentar. Pastilan hastang iyang affidavit erroneous. Nya may usa topographical error. Sunan ka ang atong vice presidente sa iya ditong gibutang sa iyang testimonya nga affidavit. Ni-resign ko no ang atong vice presidente sa iyang pagkasekretary sa Department of Justice. Watong gimension, ano itong Department of Justice? Naging secretary ba ang ating vice? Your Honor, topographical error. And then, may itong testimony mo regarding ito sa investigasyon nga inyong gibuhat pag humagsulti ni BP Sara sa iya katong bahad nga ipagorgor ang tulo ka tawo ni atong November 23. Pero ang imo diring gisulti nga naa na day kay investigasyon nga gihimo November 6. Isa topographical error na December 11 na siya, December 11. Isa affidavit gipresentar nimo sa impeachment hearing, NBI agent ka, nagkamali-mali ang imong affidavit, samot na gid ng imong utok. Nya NBI regional director ka. Sorry sa mga taga-NBI ha. Pero kaning gipresentar nilang mga witnesses karon from NBI, makaguol. And we are spending an average of 70 million pesos every day aning ilang hearing. Di nagikuhang 70 million pesos more or less gikan na natong mga magbubuhis nga dugay nang nag-antos niining ila karong kabuang gikan sa ilang pagpangawat hangtod karong ilang hiring-hiring murag duwa-duwa nag-antos ta silutan tas Ginoo niini maapil tang tanan. Andam ba mo nga silutan o dili? Nanong tulo raman kabuk nito bang? Ako andam nako, kamo andam mo. Sige ka na nin. Mintras tanto nga maabot kaayo ang silot, kita, di na lang tamo sunod ani atong mga buangong mga leaders, kita, magsugod na ta dinis atong parokya.